Nalagay ka bagong laptop ko sana. Ay, kuan ba bago ko ning palit ba niya dili man nga ko magamit ri madaot ra gyapon is balay bay hatag na ko nimo ba kay kabalo kung gamitunon kay nimo sa eskwelahan. Naka si Ronron dia aron. Sabi ako nga wala pa madala pero naara man gyapon kaning laptop. Tinawag ka tong mga chismis nga nanguyab pud ka si Grace sa iya ha. Pero sige lang oy. Mga tanak ko karon, sige lang kay iyahay man pud diskarte. Ito sa ako eh. Ayo. Sakitas mga lawas na ko ano eh. Kalintura pa ko. Ay, nako. Unsa na mga lawas na ko eh. Gaba naman tingala ni nabot. Puro dito eh. Kay mga lagom. Sana mo paano eh. Ay, may pong matulog pa ko ano eh. Kapoy man kayo. Si Ronron man nga tulog oh. Ako na lang bangunan di kay git na ana dimitaw nang akong ginapukaw. Unsa man si Ronron oy nga. Unsa naman yang laos nga naglagom-lagom man ni. Unsa man yang siko. Nabagno siguro siya sa motor ba? Eh, kasi hindi ka po niya siya pagpukawan ako, pero... Ron? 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 Ano sa mga karon? Di balik akong sakit eh. Ano may sakit ni mo? Daan pa nitong inborn pa ko. Sure, oy? Okay. Sakit kayo? Basta Oh. nadisgrasya ka sa motor. Ah, naglagom-lagom gani na oh. Pero man ka nadisgrasya sa motor. Wala ay okay raman ko. Okay, sakit man kayo mong lawas. Oh. Palit na ganyan akong lawas oh. Ano sa naman ka? Ito yung lawas eh. Gaba na tingali ni eh. Ano kapag-kabagaan lang ka? Ambot ani? Nanghubag na gid ko. Naguro kay gihimo nga kuan. Wala oy. Ambot nga ano po ni. Dugay lagi wa ka balik. Ay, nabisi ra pud ko ron ay. Nalagay ka bagong laptop ko sana. Ay, kuan ba bago ko ning palit ba niya dili man nga ko magamit ri madaot ra gyapon is balay bay hatag na ko nimo ba kay kabalo kung gamitunon kay nimo sa eskwelahan. May pagtambal nimong gidalas ko, maulian pa ko. Kuan pag ko kabalo nga nagsakit ka. Sige lang pagbalik na ko baytan kita tambal. Kabalo ka? Nagulat ko tong pizza utso nimo ba? Kay sugto nun dati ka. Basig mo po ni hinungdan nga nagsakit ko. Kay wa ka ni ato-ato. Wala man pud ko kabalo, niingon unta ka sa kuha. Lain na gihong lawas ka ni. Asa man day ka ni ato-ato pizza utso di ay? Busy gani kay kuno. Sugto nun dati ka ato. Daghan pud kay gimuunon sa balay ba maong nabisi ko nya. Sig mahalata na ko nila mama kay sige ra ko adto diri no nya basig masakpan na naman ko nila. Karon di ko nimo sugton kay na naman ko. Dili pud pwede kay nagsakit pud ko. Katuntang pizza utso. Paabot pud ko kano sa kumakauna-una ni nga sugton na pud ka. Ano maguna-una pa man ka nga sugton ko nimo wala ba day nimo nakita ko magipanghimo sa imo ha. Sakit na ko eh. Dili man guro rason ang sakit para sugton ko nimo. Luya pa mong good. Og sugton ti ka nagluya ko. Sigluya pud atong relasyon. Okay ra man na mapabaskog man nato kay maulian ra man ka. Wa gi koy tambal ginatek no. Okay ra tog na kay tambal gi dala laptop man yung gidala. Kung kabalo nga nagsakit ka kay kung kabalo pa ko gidalan ti kag tambal. Sige lang sunod balik no kay dalan ti kag tambal. Ay, wala day kag yati man si mong papa diri. Asa day mong papa? Tuas buki nananumog tambis. Dug isa na po to kasi mana wa kauli. Ay, wala kay kauban diri. Banan lang ti ka diri para nay magatiman nimo. Ayaw oy. Maisyo na po ta diri ah. Bulan dapat kas mga tao diri no. Okay rag naas papa. Ay, dili pod kumula ka kung inganay mo ang kahimtang diri kay basig maunsa pa lang ka dinhi ubanan lang sa tika kano sa day mo mong papa. Ambot ato po kabalo gani no. Ulat-ulat ko gani ko kay basig muli to kung pagpapalit kong tambal ato. Kay biyaan ti ka diri dakong pagmahay jud. Anong diri man kasagawas nagtambay ta dito ta sa sulod ta kay para dili ka makuan diri sa hangin ba kay basig kuan na sa hangin. Bala ka di adre ra ko eh.
ikaw ba mangita gikag pamaagi nga para matintal ko nimo. Dili man good kay para dili ka mahanginan ba kay basig kuan-kuan ni sa hangin ning mga samad-samad nimo. Ay, inayo mo papa. Kol may yung buntag kol. Mo ni? Dili. Kano sa ganyan ka? Oh, kanina na. Ikan ko sa bukid ba? Gani anak kay si Ronron ko, nara ko bukid ko. Lingkod ko, kunay mo papa ba. Ano sa magkaroon ron? Sakit ko ba? Sige raw gulat ni mga muli ka. Sa? Sakit ko. Dugay ka muli. Ay, ilo kasi niya dog. Bitaw ko no dugay. Dugay kay wa ka kuan. Gikan atong last adto ni Madre wa pa ka kakuan. Karon Sa mo mga ko kabalik. kasi mano dito sa bukid na nanom kog tambis ba. Gani, ana, guys, si pohon Ronron. ini ka December na tayo ma-harvest. Nya. Wani mo pa kapiya si Nicole? Naay kayong lawas ba? Luya kayo. Sige ko gulat din mo. Muli ka no. Kaya magpapalit kong tambal. Nasa magkaroon ron nga naglagom-lagom man ka? Sana daanan na yung pagsakit na ko po eh. Wala ka kabalo di eh. Sige rin kong hospital. Kao na paguro kat mga bawal ba? Nang mapasagdan ka diri mag kaon-kaon magugad bisag bawal sa imuha. Kung unsa di mong ginagakos? Ay kuan kolo nang bago mo ni palit baw niya. Dili magamit sa balibs madaot ra baw niya. Ihatag daw karon kay kamituron kay sa eskwela ba kay laptop. Nakuha ang cellphone na oy. Ay, laptop? Ah, laptop. Abi na kong cellphone. Laptop dahil na. laptop. Niya. Uban ni sa si Ronron be? Dili, bara na ko diri call. Dili sa center. Kay meaning ipa kuan siya dito sa nurse ba? Sa check up niya. Pangayoin na lang pagtambal. Sige, okay ra kayo koloy. Sige na Ronron. Kani ko ibilin lang Ay, na ambing ang cellphone. Ay, laptop lagi. Sige, Dali, sorry. Ron.